Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang kunyo sa pangan nga Mara, hingkod ang pangidaron, ninyo apan way anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon og ning gikaipon ko karon. Ara inyo'y sabtan, sugdon ko sa among panagbuwag sa akong bana. Ingon ini ang mga pangitabo. Nanong karon ka lang? Dito na sad ka sa imong babay? Tubagang o pangutana. Diyan ka gikan. Dito mo tindahan ng tudyang good. Inom-inom mo beer. Bakakon! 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 Aray! Yan ka! Gusto na, oy! Mara! Sakit niya, ha? Bakakon kay Karudel. Dito ko gikan sa tindahan ni ng tudyang. Kapila ko nagbalik-balik dito. Wa ka dito ni Mala ka! Bakakon! Bakakon! Huwag ka lagi, Mara! Munay ka naman karon! Unsa ning niya sa imong t-shirt sa buktunan? Kini-kini, unsa ni? Lipstick ni! Isa! Taka ka ba lang, oy! Bakakon yun ka! Bakakon Aray, yun oy! ka! Napula na ko nimo sa imong kagbakakon! Magbuwag na ta, Rodel! Wala, sige! Magbuwag na ta! Ito na lagi! Musugot na ka nga magbuwag ta! Kay may lain gid lagi kang babay! May lain ka kabit! May kabit ka ni Mala ka! Kisagba ko nimo! Mau nangita sa uglaing, Mara, oy! Nagibutan ako sa kasabaan ng babaan mo! Mong buwag makata! Oh! Buwag na kon! Rodel! May gidangat ninyong Rodel. Kabag-o pa ninyong nagminyo. Wa pa magani mo'y anak. Magbuwag na noon mo. Gipulaan ako, Rodel, maoy. Nga bisan og minyo nami. Feeling ulitaw lang gihapon. Biya-biyaan lang ko niya. Permintuan lang gihapon sa mga barkada. Nga mga bad influence kaayo. Nga daw nakaingon ka man, ana, ha? Sila man ko ng barkada nga mga hambugiro kay ma. Padaghanay ko noon sila uyab. Ang akong banasad nga oplok may apil sad na mabay sa nga maw. Gana siya katiman ako ngayang asawa. Gipunan sa noon mi niya. Awato na lang siya siyang babayo eh. Kayugawan kong maguna-una niya nga mugamit siya nako. Unyagikan siya migamit siya babae. Jesus Mario sa inyo, eh. Giduwa-duwaan man lang in taon ninyong kaminyoon in taon, Mara. Wa man ninyo ang pingin kasagrado ni Amy. Wa ninyo hatagig, Bili. Da, bahala ng bili-bili niya oy. Uy, bili. Useless lang kay ma. Nga ako rin nagtamod og nagpakabutaan ko noy kung sa akong pagkaasawa. Unya, ang uplok na kung bana. Baliwa lang ko niya. Ipagkita na ko niya ron, ma. Nga dili lang kay siya ray kamao sa iyang binuhatan. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, Mara? ha? Awan pa. Ngita sa ko akong uya, boy. Unsa? Good! May kinakahuna-huna ka na, anak. Nga agbayan na biya taon nimong gibuang sa imuhang bana. Nibaw ka na, anak, bitaw. Apa, nagpakabuta-bungol ka lang. Kay lagi, isave nimong inyong marriage. Gilangay lang yun nimong kahigayunan nga malipay sab sa lain. Ay, BI ni mo, oy. Hoy, day, di ko bad influence, ha? Naglantaw lang ko si mong kalipay ng gwapaha ka. Awan siya man, ingno na nako si Mr. Torres nga. Available ka na? Ha? Kadtong tiguang? Human mi nagkabuwag sa kumbana, diya na ko nag-entertain og laing mga suitors. Ug usa na ni ana ang taguon ta lang sa pangan nga Mr. Torres.
Usa ka government employee. May edad na pero ambot basab. Nga sa tanan sang naninguha nako. Dito man ko niya nahu. Tingali kay supported kay siya og mapinanggaon. Dili sama sa uban nga kaedad nako nga baliwaon lang ko. Mura ra sad og kinaaya sa akong kanhing bana. Mong gipili ko ang may edad na. Minyo sab ni siya apan buwag sa duha niya ka asawa. Hangtod nga gipuyo gid ko niya. Unya, Muna kong bahay, Mara. Ikan karon, anay ka na puyo. dako tuod ang imong bahay. Dili basad nimo gipuyo ang kanhin nimong mga asawa? Yes. Ang una kong asawa nga kinasal kami sa pari, diin may usa ko kaanak niya. Kadiyot lang. Ang ikinawa kong asawa nga usa ka Muslim, medyo taod-taod, di nakaanak may duha. Pero kanunay sa noon siyang magulian sa ila sa among paligipon. Kaya matag-away na mo, mapauli na yun sa ila o mapahaba siyang maginikanang Muslim. Ikatulo na daay ko karon. Mara. O ginaot nga, magdugay ka na ako, Mara. Kung unungan ang kunin mo, hangtod sa kamatayon, mabulahan ka. Kaya ikay bindan ko sa akong mga katikayunan. Ha? Ayaw, pagtuo, anak Mara. Nanugong ikaw may binlan niya sa tanan niyang katigayunan nga may mga anak man siya o may asawa nga pinakaslan. Duha pa. Nada ka baya gyud taon ang tiguwang, oy. Maayo sad pag-ana, oy. Dili pa man sad gyud na tiguang gid ka steady nako. Gani na siya mo retire sa trabaho sa gobyerno. Saba ka diha, Mara, oy. Nada ka lang gyud sa tamis nga pasalig anang tiguwang nga. Ngayon sa ganito, ikaw ang binlan niya sa tanan niyang katigayunan? Ma, sa iyang mga assets and benefits. Basta unungan o atimanon ko lang gid kuno siya hangtod sa iyang kamatayon. Dauroy, nga sa ato pa di ay, gihimo ra day kanyang caregiver. Ha? Caregiver ka day, og tig-atiman niya hangtod na mamatay siya. Uy, I don't care, anak ma. Basta kay malipayon ko uban ni Teddy. Tungod kay nahatag niya ang akong mga gipangandoy nga wa mahatag sa akong kanhing bana nako. Mara, Ayaw o kabalaki ang ibong ugma uban ako, Mara. Once ako'y musulti, tumanon ko yun. Unya, ang imong mga anak di ay og ang imong mga asawa nga pulos nimo pinakaslan. Wa day sila makuha sa imong katigayunan o bahin sa imong katigayunan. Kay mga pinakaslan baya nimo sila. Lugay na sila ng biyan ako. Pasagdan lang ganit ko nila. Ipalayo na ako ang among mga anak. Ug wala sila magpakabala para ako. Sa ato pa, wala sila magkinahanglan para ako. Maway magbuot na ako kung ibilin ko nimo ang ako mga katigayunan. Unsaon man na pagkahitabua. Ibutang ko sa akong last will and testament nga ikaw ang bugtong kong pindan sa akong mga katigayunan. Last will and testament? Nasa gobyerno magtrabaho kining akong may edad na nga katipon og hapit na kini siya mo retire. Nagsuwat lagi ko ninyo aron ko mahibaw kung unsa katinuod ning iyang plano nako. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, buwag sa iyang unang asawa kining akong gikaipon karon. Kasal sila sa pare ug may usa sila ka anak nga 20 anyos na karon. Unsa kalig-on ang ilang kaminyuon ug ang katungod sa ilang anak niya? Ikaduhang pangutana, ang ikaduhang asawa ning akong ka-live-in usa ka Muslim ug kasal sab sila sa Muslim nga pakasal ug may duha sila ka anak nga naa pa sa elementarya. Valid ba pud ang ilang kaminyuon? Ikatulong pangutana, nagingon kining akong ka-live-in nga magbuhat kuno siya og last will and testament nga ako kuno ang makaklaim sa iyang mga benefits, ang iyang mga assets ari ihatag nako. Pwede ba gud na? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ako ang kaipon karon sa akong ka-live-in, wa mi anak. Apan, ako'y nag-atiman niya. Unsa kalig-on ng last will ang iyang giingon kung simba ko may mahitabo niya. Kinsa ka namo sa iyang duha ka asawa ang mas may dakong katungod sa mga kabilin niya.
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mara. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Mga medical gani nga mga problema ay mog kagool guys. Kay naam si Dr. Obra. Amo gyud ang paningkamutan na di mi masipyat, di mi mapakyas paghatag ninyo tambag ug tubag sa inyong mga pangutana masking unsa pa ng punto ha, matag adlaw. Monday to Saturday, sipa kay ta, Luzon, Visayas, Mindanao, and even on social media. Nga naman, kay naambay RMN, no? Diin ninyo mapaminaw ang ato ang programa. Sayon na lang yun kaayo. Di na ta kinahanglag baterya para sa radyo, di na ta kinahanglan mas gawas pagway signal kay karat, no? Kay kung naa lang tay data o naa tay internet, agoy, mapaminaw na gid ninyo ang mga nagkalain-lain natong programa. There is RMN, maskig asa pata dapita. Daghan gani kay tag mga listeners nga naas gawas nga maminaw na to, no? So thank you kaayo ninyo. Of course, kinsa tong ganahan nga mo pada sa inyong mga suwat, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Pada sad atong ipadala sa kiniyang akong suliran official writers page. Pada sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga avid listeners din ha? Regards sa tanan nga naminaw na to ug sa tanan na kong mga likers and followers sa ako ang Facebook account. Daghan kayong salamat ninyo. You can like and follow me on Facebook, Elaine Bathan, or sa ako ang Twitter and Instagram account nga, Attorney Elaine. Kinsa man na to ang mga i-greet karong adlaw. Hi ate, gwapa kay ka. Sofia Lorraine Alimpolos, thank you buyag. Gwapa kay ka Attorney Phoebe ni imo avid fan sa radio from Cabadbaran City, Agusan del Norte. Hello Phoebe Luyahan Sapa from Cabadbaran, Agusan del Norte. Regards pud sa tanan mga taga Cabadbaran, no? Dinha sa Agusan del Norte, layo-layo gid ni ato ang reach. Nakakita na jud ko nimo Attorney, sigog paminaw nimo ug ni Doc sa suliran. Yes, Jovelyn Bulanon. Attorney, pa-shoutout mi diri sa Gihulngan City, Barangay Balogo. Always mi maminaw nimo Attorney. May God bless you always. Camaliere Angeli Sendez. Pagwapa nimo Attorney, followers ko nimo sa Facebook. Sige kog paminaw og suliran from Jane B. Arsenio. Thank you Ma'am Jane. Rel Rodrigo, so beautiful. Simig paminaw sa drama kiniyang akong suliran. Alauna sa hapon, Lunes ngadto sa Sabado. Way sipyat. Wow, regard. Thank you kaayo. Kani makadako gyud no sa kasing-kasingan, maka-inspire kaayos nga tanan. So thank you kaayo. Legal no ang ato ang pagahisgutan karon, punto legal atong taguon sa pangalan nga si Mara. Way address gihatag pero gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writers page. Hingkod ang pangidaron ani ni Mara minyo pero wala pay anak no, kabahin ni sa nahitabo sa iyahang kaminyoon ug kaning gikaipon kuno niya karon. Sumurang napakyas po ni siya siyahang kaminyoon. Naaman tos gobyerno magtrabaho ang kaning iyang kaipon niya. Ingon niya hapit na kuno nimo mo retire. So una niyang pangutana, buwag sa iyahang unang asawa kining iyahang kaipon karon. Kasal sila sa pari na usa ka anak nga 20 years old. Unsa kaligo ng ilang kaminyoon ug ang katungod sa ilahang anak. Okay, kung legal ang ilahang kaminyoon na ay marriage certificate, ma-validate na to dito sa PSA, no? Ang ilahang papilis, then for all intents and purposes, legitimate nga anak ang ilahang 20-year-old. Wa man sila maanal, kung wa man sila kanino yung buwag, kung sa man ni physical or naanal gyud ni, kay kung physical ra ni murang nagpabiling gihapong legal wife si number 1. Ikaduhang pangutana, ang ikaduhang asawa ining akong ka-live-in usa ka Muslim ug kasal sab sila sa Muslim nga pagkasal ug may duha sila ka anak nga naa pa sa elementary. Valid ba pod ang ilahang kaminyoon? Usa ni ang ikaduhang asawa ining akong kalibin usa ka Muslim. Na kadaghan magud ay ani niyag kakuan kakulian na ako di kay ko suhito gyud no sa Sharia law kay naay lain nga pagskwela ana kabahin sa pagpractice anang balaod sa Sharia o sa ato ang mga kaigsuonan gyud nga Muslim. So dili kaayo ko
tubag anang imuhang pangutana kabahin sa mga Muslim. Ang akong nahibaw-an nga magminyo gani na, then dapat na ipagtugot sa first wife, unya nara na limit kung pila ka buok pwede, no, depende sa means sa lalaki, unya pwede gid sad sila maminyo og kapila, no? Ikatulong pangutana, nag-ingon ining akong ka-live-in nga magbuhat kuno siya og last will nga ako kuno ang makaklaim sa iyang benefits, ang iyang mga assets ari ihatag nako. Pwede bagud na. Ang kaning last will and testament, para rana siya sa free portion. Kaning atong balaod, law on succession, nagaprotektar sa legitimate nga pamilya sa usa ka decedent, no? Meaning to say, kung pananglitan mawa na to ang tagtungod o ang tag-iya sa yuta, okay, naatay gitawag na legitim. Ang legitim mo na siya ang 1/2 of the total asset na dili dili makabuot mismo ang tag-iya, no, katong namatay kung unsaon niya na pagbahin-bahin. 1/2 ana para gyud na sa mga sumusunod. Buhi pa man gani ang asawa, usa siya sa mga heirs ug ang mga anak. The other half mo na gitawag na free portion. Mauna ang portion nga pwede nimo mahatag through a last will and testament. So mayon ko, pwede ba? Yes, pwede nimo makuha tanan. Not unless you are the legitimate wife, no? Ang 1/2 ra ana ang free portion, mauray pwede mapunta nimo kay mauray may pwede mapanghatag sa imuhang ka-live-in. Okay? Katapusang pangutana, ako ang kaipon karon sa akong ka-live-in, wala mi anak. Apan ako'y gaatiman niya. Unsa kaligo ng last will and testament kung simba ko na ay mahitabo niya. Kinsa kaha namo sa iyahang duha ka asawa ang mas may dakong katungod sa mga kabilin niya. Moingon jud ko nga kung legitim ang pagasturyahan, adto gyud na punta. Kung wa man gyud last will and testament, ang tibuok nga mga katigayunan punta gyud na kung kinsay legitimate wife ug mga anak. Wa gyud kay makuha unless naamoy inyuhang own nga properties together. Kung maghimo siya last will, moingon jud ko nga mukuha mo abogado, kay stricto pud ang proseso sa paghimo ana, at least ang free portion or ang katungaan ha nimo. Ug gusto man gani ka nga mapunta gyud na nimo kay mao gyud na ipagtugot karon nga buhi pa siya, asikasuhan na pagpa-transfer kung unsa man ang mga kabtangan nga iyahang ihatag nimo. Pwede man nag deed of donation pero mas safe gyud ana deed of sale. Ako pa nimo duol og abogado, pangita ug abogado nga maka-advise nimo para ma-transfer ang properties para dili na samok. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.